Gibutyag ni Vice President Sara Duterte atol sa opisyal nga pamahayag niini nga wala na siya nakurat sa bagong impeachment complaint batok kaniya o gikunsidera pa kining politically motivated aron maimpluwensyahan ang 2026 national budget. Matud pa nga kaniadto gibutyag ni Senadora Cheese Escudero, Representative Toby Chanco ug ubang mga kongresista nga adunay impeachment signatures sukad pa niadtong Pebrero 2024 bugti kuno sa budget. Apan matud ni Duterte nga bisan pa man adunay revelasyon na mahitungod ini, walay gihimong investigasyon sa maong seryosong akusasyon. Bisan pa nga bilyones ang posible nga mipadulong sa politikanhong negosasyon nga inay sa katawhan. Samtang matod ni Duterte nga andam siyang tubagon ang pasangil basta suportado kini sa mga ebidensya. Nagpasidaan sab ang bise sa mga nalambigit nga undangon ang paggamit og quote-unquote good governance nga linya aron matapunan ang politikanhong interes. Gani quote-unquote sab Filipinos deserve better dugang saysay sa Vice Presidente.